Puno sa aksyon ang World TV premiere sa Voltes 5 Legacy. Ato ginitanaon, pinaagi nining report. Paghandaan na natin ang pagdating ni Prinsipe Zardos. Nagsugod na ang tensyonadong eksena nga nakita sa highly anticipated World TV premiere nga live-action adaptation series na Voltes 5 Legacy kagabi. Gireveal na ang disenyo sa Camp Big Falcon. Ang training sa mga bidang sila Jamie Robinson, Little John Armstrong, Big Bird Armstrong, Mark Gordon, Steve Armstrong, Roger! ug ang ilang misyon. The world is under attack by an alien menace. And you will save the world. Our world. Nakita usab ang iconic nga pag Let's vote! nakatutok ang mga nananaw, mapa-TV o live stream sa Kapuso Network. Lakip sa mga bitutok ang mga Kapusong Bisdak nga untop alas 8 sa gabi, nagtapok sa ilang mga sala aron mutanaw. Nabilib silang tanan sa pang-international nga visual effects apan tatak Pinoy nga nagpaluyo sa Voltes 5 Legacy. Nindot siya, maka-remember, maka-relate po ka. So, bata pa ka matanaw ko sa? Yes, sa una, tatawan ko sa Voltes 5. Bata pa ko. Muna makakuan ko sa iyang sounds po niya ba nga kato iyang sound effect niya. Murag makuan ko ma-remember na ma-recall na ko ang kuan nako childhood nako. Worth the wait kay grabe good world premiere gyud gipangatawanan gyud sa GMA labi na sa tong Voltes 5 Legacy nga team. Grabe ka world class. Labi ng animation, ang casting, nice kay siya. It's inclusive, pampamilya, pwede sa babae, pwede sa bata, pwede sa LGBT like me. It's very inclusive, so you really have to watch. Silang tanan ni saad nga matagabi, dungan silang mag-let's vote in sa pagtutok sa Voltes 5 Legacy. Kauban si Clans Kabutin, Mark Regia Belia. Balitang Bisdak.